Mayong udto og karon nakauna-una ko nga mapalit ko og ice candy. Lamay unta maghimo og halo pero wala pa ko kahigayon og palit sa mga ingredients. Maong mapalit na lang ko og ice candy. Ay amot na lang gyud kipertig yung inita. So karon nalakap ako padulong sa tindahan nga akong palitan sa ice candy. Ako ay fast forward para dali ko maabot sa tindahan nga akong palitan. Gadali di ko lakawan na kay init kay tanan. Lagi na basta ting init lami kay ikaw nung bugnaw. So hapit ako maabot diri sa tindahan nga akong palitan og ice candy. Mga pila na lang katikang maabot na ko hapit gyud. Fast forward na kog balik bi aron maabot na dayon ko. Og miabot ang igusignahan pero huno sa ko tanaw-tanaw sa kamera kay napa may customer una. Dili ko mapalit og ice candy. Magulat sa ko gamay kay napa may customer. Nag-deliver pa gyud si kuya sa tindahan o medyo magulat-hulat pa gyud ko gamay ani. Ipalit na ko og ice candy og mga upat ka buok akong ipalit. Bayo-bayo akong ipalit aron mahuwasan gyud ang kauhaw tungod sa kainit. 20 pesos dili akong nabayad aning upat ka ice candy nga akong ipalit. Tagpila man ang isa kung 20 akong nabayad sa upat. Ay ambot ikaw na like kwenta diha. Fast forward na ko ning balik bi aron maabot na dayon ko. Pagpadulong na ko pa uli nalabi na ako ning duha. Gagawa kami kain na doon. Kurata ning batao maghimo ko ng silagtae gamit ang kahoy. Tanawa ko kung unsa ka init karon ang panahon. Dili kay mga ligo og dagat ba or sa resort baka madto. Ay ambot kinsa kay mga hanggat nga ligo og dagat o resort. Wala problema basta ilahatan ang gasto. Kuno kay bata na abdan gaiyak. Kinsa anak? Kinsa mama? Kinsa ning anak wa anin yun ni dire. Ako untay taga guys kindi pero ayon na lang basi masubawan. So maro to guys, bye bye.